Praise the Lord sa mga grasya nga among nadawat karong adlaw. Bisan pag maingin taglisod, crisis, pero makakaon na ba sa gihapon ta katulo sa usa ka adlaw mo nang salamat gyud ta sa Ginoo sa mga grasya. Guys, oras sa posting luto. Nakapalit deste isda, budloy putig itlog. Ay, putig itlog. Putig ikog ba? Nalay po'y budloy nga puwag ikog. Kani puti. Diyan. Bao, di ko kajugan hagis dang dagko. Kuha ni guys, karang na inunan laman ni. Nunan. Ako rin maglimpyo. Hindi. Sinanay mo'y mag-unun. Okay. Lamis na na yung unun. Mas ganahan ko ka nang na. Ha? Kapila naman dito na. Naku man, kaupat. Pagkara man yung anak. Kapila na, kaupat. Kapatan lagi kay... Huwag naman gulurot na dua. Upat isda. Paununa namang nanay ko nun eh kay... Taran? Hindi dahil yun na ng tanan. Saan mo rin eh? Ano mo ganun? Baru do. Tiri dan ini palit. Lahat yung ganang isda guys nga anunan katudjong galunggong. Baw kaning isdang budloy karon ko kay lag budloy. Mura ko no pala sa galunggong pero lahiraman dagko man. Ang upat ka bukaan ni guys. May isa ka kilo. Dagko man siya. Mas ganahan ko sa inununang kanang isdang gagmay. Diyaw malagi laing ning agi. Kay magbuhat ra mamig na mo agi sa asada manuroy diya ngare may ning labay dagko. Impiyuhan na po ko aghasang. Naku, magusida, di pwede giputlong. Salyana, pag sinti salyana, di pwede man po di naun-un na. Hindi pretuhon. Pandi salyana dali, ma. Sana. Salyana, ana nang ipugos upakawag isda. Kay, ang maanad. Ha? Nunan. Bitaw guys, kaning inununan, pwede ni sila pretuhon. Mabahaw na bitaw. Guys, dito lali maganahunag insay lutoon, insay utanon. Para dari na yung mga tiguang, kinahanglan gajud ka mangitag mautan. Wala na yung sabaw guys kay gibutang na ni srip, hinim na ning tatay. Inja, sayang man. Asang utanon. Na ang utanon ni pare sa amang inunan. Di pa nakadumangay si tatay di pa nakadumangay og piniritong isda ay gahi sinabaw murang alyana ay gamay raman day kaadunay gamay betan gamay na
Ay, nako. Abi ko gisaray ang bukon, guys. Abi ko. Sabagay, gamay raman sidang butong. Duha lang makabuok. Hello, yun. Ganahan ko. Si tatay, mangita din nagsabaw. Nabay sabaw. Nahilig og sabaw. Mga nang alak ka. Di ba? Ngita tagpagi nga makahipig og sabaw. Ala, alam may arabudabong nga ba di ka adyo. Tubig. Makamansa ra ba ni? Saan makamansa ni nadan? Ang sauro rin tubig, Bik. Bisig-binib sa tay. Hindi, gawin na ako ngayon na. Ah, ikaw? Sagay ko na, Bi. Sa kadul. Manuin ang. Hindi masagil ako sa buyan sa kuto. Grabe sing initag panahon. Ano ako? Okay. Nagdang doon. Nasiyo sa kataka. Pag sabaw doon. Isa may pinalit ni? Mahal, barag 20. Pag-ibo. Oh, hindi. Iberag 20. Sabagay, mahal ang palibutan sa Manila. Oh, faktura dyan isa. Faktura dyan isa katasa. Hala, nagbasa-basa ako dada. Hindi naman, dapat. Oh, ano mo ko'y kusog? Da. Hala na eh. Ay. Hanggang madya ra. Kada naman. Pag maglaoy ko kamunggay, si Tiri, hindi makakaon. Ano isa na itong ibilin ha na to. Ay, bawal. Ang kuskuson. Ang kuskuson guys, kay magutan ako. Magutan ko butong. Tao na kami ba may sudaan. Nagutan na kami nga ni. Butong, laudyon, bitang kamunggay. Paris. Bitang kamunggay, hindi. Di paris sa buwad. Sudaan na. Katong buwan na papod na may kaya pwede sa bawon. Laudyon sa kamunggay. Anak. Ang buwan na papod. Ang pay kagbuwa dari guys, mahal tag 500, 400 kilo. Talaga papod mahal na. Ang papod na nagkabalawayan. Dami na nagbabuwan. Ay dami. Kunong laugan ang kamunggay. OMG. Maglaoy ta. Oh, butong. Ay, naman ko. Daray tanglad. Kinadaghan ng tanglad. Daghang kamunggay guys ah. Hashtag kamunggay. Ang kamunggay baw. Mara dyan ni, madalidaling utanan sa mga pobre dari sa bukid. Ang kamunggay. Yung gibong ba ka mo? Amo naganggi bit-bit kanina. Oh, tangan niya rin. Ito yung bumbay mo. Dara butang. Dari ma? Lamok na yung napagkatayan. So karon guys, naman na ko gagpat sang kamunggay haning lutuon kay
Aron makapanepo na sa tatay kana siya tambal nga giinom. Guys, luto na gato ang nilawoy nga kamunggay ug butong. Hindi si Aliana, wa dun na si Dalutoy special. Mukaan dyan ka din ang ininuna na. Way arte-arte. Matabang ning luto ma. Hindi mo tabang. Sige na, igop na sa bawa. Makagwapa na. Makagwapa na sa bawa. Uy. Nada na. Init pa? Si tatay nalipay si Diyan nga nakahigop dani kay nakainom ko na si Diyan sa unas. Sa unang panahon nga makuno po ni lutuon nung naninidya gikan si Diyan magdaro. The next day, Majong adlaw ni Jong tanan. Lain na pang adlaw sa panikay-sikay. Salamat sa Ginoo. Sa lain na pang adlaw nga gihatag nga healthy ta. Wa tagi pamati sa tang lawas. Tagpasalamat na sa Ginoo nga tagi pamati. Magbunot di ko daning lubig guys. Tuloy na kabukang buntan. Pero hindi na ko dani mo kagod. Kay magpakagod rami. Kanahan ako nga magkuang ko maghumbag ng ka. Ang sabot mo yung nanay nga ako'y magbunot dani. Si nanay may magpanit sa nangka. Ipakagod rani. Kay wapoy mahimos gawas kay gawan. Plano man ta kung maguna-guna ko anja kay gawan man. Kanilagi pong kita'y nasa din sa kusina. Kita'y magunahan naging sana prepare nato. Paniud to. Nera jud ang kinabuhi sa bukid ug sa syudad. Kay ato ka syudad ug magluto ka. Dali ra kadyo kay mopalit ra ka natong kanang gata bitong nanas lata. Kinadalian na jud di ka mag hago pagbunot. Daris bukid magantos jud ka or magtiyaga jud ka isa ka makaluto para dani magbunot kag lubi. Di ba jay pidali magbunot og lubi kay mangusog pug ka. But naman ni namin. Wala, nakuha. Murag si Ja, but ray nagdaghan. Isa lang. Uy, but. Lagi. Ano nga? Murag Ano sa yung sa. ganda na? Ano ba? Uy, jara nakuha. Oh. Nakabut-but. Murag si Ja, but ray nagdaghan. Dito na. Barangkala na. Iwan taglamas para sa atong humbang baboy. Aw, humbang ng kaday. Oo, na pa yung mga iring. Grabe dyan yung mga iring. Iwagan. Ang tanji ko na iring ah. Pagaba sa baan. Han? Mga anak na po na sunod adlaw. Sige lang mag-anak-anak. Sana may pa-adapt na ang mga anak niya. Nabaka po mulay gito giring. Naa. Amo tanang ipalagit na eh. Ha? Ikuan, iko, manunungay ni. Ha? Ito mo ta. Mamaak mo ta. Lugo lang kasi igwa mo mo. Anak kala may jeda. Humbang ka. Yung baboy. Kuya, palitan ka merkado. Ayun pa. Birthday ko. Nakuha naman ni naka. Siburangin mo na kina. Bird ng burangin ron. Tiyo. Ate mo talaga sila eh, you know. Basi mo tirakod. Sabon. Sabon. Basi na lang. Dahil ka na tayo muna ka. Like katutak-tutak ka. Ngunit para sa kasimanan. Abot ba? Isa kasi malabot-bot di ka mo hilak. Isa kakaldero mo lang ka. Napo, ka. Lupi, ang 5 panos. Ha? Isa kakaldero ay? Grabe na po. Crisis lagi ko naroon guys. Nag-utang si nanay ko an. Sa kadakong nang kada, sidang ko na mo isa kasimana.
to. Sugot mo ko. Oy, Aliana. Saya si tatay, di mabuhay na. Wala, isawin naman mo. Nagtut na. Isawin naman ng mga piliang sudaan. Wala pima. Halalya na. Ang sama? Isawin na mga piliang sudaan. May isa kasiwana magumpang ng ka. Nagtut na ito si Mon. Nawandog si Karing Baboy. Agreed. Agreed. Di prus na, kaya wala gisod. Wala tayo mamisong. Mapasundo. Romeo, ihawon. Mga wangan pa na day. Nakagawang di. Mukhang katili. Kita kang mama gabi eh. Isa sedang mama. Isa? Sili. Sili nga. Silingan yang gisedang gabi yun. Nagugulay sugba. Ang gisugba tanawin sa dyan lang. Palitag nga na. Green pa to ang gisugba. Ang gisudaan. Ang hinaw, balamit ka mo. Nga na maroy. Nakapanin mo ako kagabi? Mga ito yung gisedang gabi guys. Ngani. Hindi sila na. Grabe dyan tanong Aliana na. Uy, tingagot sila. Malapima. Malapima. Bakal kalibutan day. Nga mo na yung suha sa una day. Sili. Pwede nga na. Dalihinog na. Green pa dyan. Malapima. Diyan ko, anong gisawsas ginamos? Kalimot naman itong video. Malapima. Ako itong lamia lagi. Ano nang pipinong gibutak mo sa lingkuranan? Ay, betul kan? Aku coba lakukan. Na, si Aliana di mabuhi ko iswa. Sama yan. Ano? Kaanggog ka, bisag yun sayan, mabuhi ka. Kaulima. Kakak okok. Betul. Kaang tiki. Sabi tiki dito sa kwarto dahil ako ka dyo. Kaan ka Romeo day. Romeo, kaan ka. Dapat tayo sa. Gawat mo na! Lamas leksi tayo sa. Hamday. Hamday day. Dapat tayo sa. Tumam di ay. Lara. Si Buyas. Malapima. Magwapa sa kama. Aw. Wapa daan. Gwapa daan ma. Da guys, mangisnak sa ta. Wa man nila pansinan ni. Ako na lamay mo hinahinay da ni kaon. Lami man si guys kay tamis man. Hindi sayang man po pasagdan rada ni malabay ra ni mo nang laban ning kanon. A few moments later. So guys, luto na dagat ang ginataang nangka. Mutkajo basta sinanay mo timpla.